Bisan og gibalik na ang operasyon sa Lotto 6 Digit. Padayon gihapon nga giparidan sa kapulisan ang mga nalabigit sa illegal numbers game. Samtang gimanduan usab sa provincial director ang mga buhatan sa kapulisan nga tangtango na ang mga closure signages nga ibutang sa mga Lotto outlet. Sa samang higayon, gimanduan usab ang kapulisan nga higpitan ang pagbantay sa pagkatap sa illegal nga sugal. Ani ang report. Giklaro ni Police Brigadier General de Bolsinas, Regional Director sa PRO7, nga ang Lotto lang mao'y gitugtan nga makabalik sa ilang operasyon o walay labot ang ubang mga duwa ubos sa Philippine Charity Sweepstakes Office kon PCSO. Kini ang hugot gibantayan sa kapulisan aron kapungan usab ang pagkatap. Ang gilip niya, Lotto lang. Lotto lang. Ang STL, wala pa. So, we will monitor. Now, kini mas critical siya karon kay diridag kay Bukis Manggawas. Diba kay sikat mga Bukis, dito man to mag-base sa Lotto. Samtang ibaduhan usab ni Colonel Roderick Mariano, Cebu Provincial Police Office Director, ang mga Chiefs of Police sa mga dakbayanong kalungsuran katang tango na ang itaod ng mga closure signages sa mga Lotto outlets. Duwa usab dinhi ang pagpahigayon sa hugot nga pagpaniid sa ilegal nga mga sugal sama sa Masyaw, Hantak ug daghan pa. Gipaniguro sa Provincial Director, walay makalusot nga ilegal nga sugal sa lalawigan. Apan giangkon nga nanginahanglan ang kapulisan og kooperasyon sa katawhan aron masumpo nila ang ilegal nga sugal. After the lifting, I ordered my chief of police to remove all the closed signages na inilagay namin doon sa kanilang mga outlets o sa mga booth para patulungan na rin sila na alisin yun para mag-continue na yung kanilang operations. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.